Gimo mig kuan, spray sa mananap sa talong. Nga natural insecticide. Luklok mo og sili. Halangag baho eh. Ay lang ibutas yung mata kay hilak gid mo. Dayon, butangan ninyo ni og tubig. Mga isa ka napsak inyong butangag mga tunga sa gramo nga sili nga kulikot kanang gagmay kung espada, isa ka napsak di size ka buok. Tangan niyo og tubig. Dayon, ang inyong buhaton ane para masala ni siya og tarong. Magkuha mo og mosquito killer. Mosquito killer. Kailangan ninyo sa pino. Pwede mosquito pero naamoy kanang kuan. Naamoy kanang dining stocking, lami kung stocking pero wala. Pwede ning mosquito. Para dili masambod sa kuan. Dili mo bara sa nusol ang liso. Nga, punan to gamay tubig para ang halang yun ma-absorb sa ilalom. Tingin ninyo nga, inig human yung trabaho, di mo makahikap, di mo makapanghimuta. Kaya manghimuta mo, hilak, gibugtong nga sa adlaw. Lubagan ninyo, kaya sayang manghalang ano eh. Muna nyo ang pingan, di mo makahikap yung mata. Kung laki mo, agi mo hikap yung utin, kaya kanang yung utin nga dako, mo samot kinagkadako yung utin. Dayon, ang ihalo ane isa ka Dishwashing liquid. og edible oil. Isa ka ang ratio ane isa ka dishwashing, isa ka litro nya napsak man eh. Ang 16 litros, 16 pod ka kutsara. Usa. Basta isa o gamay lang mo garden, isa ka litro, isa ka kutsara. Dayon edible oil, sa klaseng oil, ay lang punang kanang use oil. Alang pwedeng palm oil. Isa ka litro, isa pud kutsara, 16 litros man ang isa ka napsak. 16 pud kutsara. Sa dayon next vinegar or suka. Kung mogamit mo suka sa lobe kada jung aslom na jung kayo ay nandi kayo aslom, kung di pa kayo aslom gamit lang mo ani for sure nga aslom. Isa ka litro, isa pod ka kutsara nya 16 litros man atong gitimplahan, 16 pod ka kutsara nga vinegar. Ali ang isa ka kuan ang imong timplada duha tulo basta 16 po 16 na tag sa kalitro. Muna ginatawag og natural insecticide nga ikaw ray gabuhat. Tested na ko ni. Muna akong ginagamit pag ang mananap immune na kayo sa medisina ang kanang pinalit, mga synthetic, gamit kag mara po ni siya sa organic. Nga itudlo po niya ko sa pagbuhat og organic nga fertilizer. Ang organic nga fertilizer, makita niya panit ra saging nga hinog. Inyurang ikuag mga 5 ka adlaw. Diba sa natural insecticide o patra klase. Edible oil, suka, dishwashing liquid, o sili nga pwede na ning sili nga kulikot nani basta ang isa ka kuan, ang isa ka napsak timplahan yung matunga sa gramo
Pero pag katong espada, ang isa ka knapsack 16 ka buok. Pilion nyo itong gulang na, katong halang na itong linghod. O, grabing maayo, katong hinog na itong pula. O, maura na. Pagbuhat ang natural insecticide. Isure po ninyo nga, inig-spray nyo nga kanang inyong knapsack, dili inyo nga kanang daot. Kaya mag usik-usik ni dahil ang tubig, makaligo mo, mabasa inyong buko-buko. Muraha mo gidabdaban, ani. Maglakaw mo nga murag gabaga inyong buko-buko pating inita. Kung mabasa man galing yung buko-buko di kalikayan, paniguruan nyo nga maka ilis mo silina o di ba magtrapo mo tubig para dili mahalangan yung panit. Kaya magsige na inaning mainitan yung panit, malata po ninyong panit na ingon na pumugbalbakuha. Pumugamit yung katong mga PPE, katong mga mas, goggles, wala to, kayo di man ibaho. Isuasing naman, pag limpiro ko di plato. Nakining suka, pag sausawar ni bulad. Kaya na siya di nga di buwa, di may makadaot. Tanawan nyo ako ang spray guys. Kunyang tataw, di pagkita, kung yung rapabay, manap ang lupad. Guys nga, yatiman jud og kanang dito tamang-tamang atiman, mas atiman lang siya dili na kanang mag atiman nga sa isa ka semana kas ari mo arion. Mo na mo gipakita atong video na mo nauna. Pero nag-spray mo og napanay ang lupan nga mga puti pero patanaon din yang taod kunyang hapon og napabay mang lupan ani ato ning tiktik kun og napabay mang lupan. Tested na kuning nga experiment. Mao ni gamiton ninyo kung tan-aw ninyo ang inyong mga gulayan, inyo na kang manap. Kay katugong mga synthetic na to nga mga medisina, katong mga pinalit og tindahan. Lamang mabuto kay dito hasol, di pare ani magduk-duk pa kag sili. No, ang sili ra may hasol bugdukon, ang suka wala na hasol. Mo gasto gyapon kani pero bintani siya kay wala na siya matawag tag side effect nga makadaot sa tao kay pwede raman ni mo ighuman ni mag-spray pwede na kamo kuler gahapon dayon yawa na maniingon nga kuan maniingon makahilo sa mana para man kay ang gisagol sa man to dishwashing raman to dishwashing suka mantika ug kuan kanang sili ani kurat nga mahilo ang imong mga customer. Hindi ka alig bisag usang orasa na mamalit nimong mga silingan, makabamaligya ka. Di po taingon nga isang hatag ko na itong surot. O si matong pag ipamalit sa itong gigamit ng pangagasto, abono. Yung na di mga ayaw guay kwarta, inyo po tang tagaan kaya labi may lang po ng mga ayaw kung tag mangawat. Wabi tawad rin naman si mga ayaw, di magkalikayan. Matagaan lang po na ito kay nangayo man na, kaya kato pong balansyon istorya pa sa uban, ilisan na sa Ginoo, apil-apilon yung Ginoo no, pero mga magginay hindi nga mahitabo ug manghatag ka, tagaan man po ka pabitaw sa una naman kung naaman dito yung garden nga gibinuangan, pero ang akong nakita ilisan pag doble pa sa nawala nako bilang mo ka ng naimangayo, tagaan kay baligya natural man ang baligya pero kung nato di mangayo kana kay nangayo wa gitaw po na ikapalit isip mo kay ay na po ihatag gyud po mga nindot kana may mga class B balik mao nang lami sa kanang ikabaligya na may mga class B gyud sa gulay mo inyong ipanghatag kay kuan man madi kapag kayo mo makuan yung income total na class B katunga raman ang presyo na sa class A. Ang kuan lang ang katong nangayo, di po di mo dali tagaan kay kini baligya. Karang class B mahalan mo gihapon tinura pero nangayo man inyo lang pong tagaan. Di na po ta magdinalo kay magdinalo tag palabi pod. Adto nakinahalan mo kitag kwarta tanan pero atong balansog mga matay ta di na tumadang kwarta sa pasa tatong pa ay impierno bag na ba impierno langit. Kasi Duterte mismo di magisa mo tuog na ba impierno langit kay wag nakaadtong himbalik. Wala nga nga og nagi mangayo sa imong tanom, ako lang pong patilawon kay
Kahit ba po kita yung mga ayo na ibog pa niya balibaran ta. Ipukundungsan. Anyang hapon ipakita na ko ninyo og napabay mang lupad ani. Kaya kini tested na ko nga experiment. Kung ara na yung studio kay sa una panahon nagtalong ko pag naanag yung mga puti nga manglupad kining white fly. Gitawag og white fly. Bisan pag mag-overdose nga anig mga medisina. Kining alika nagamit man kog alika. Mahal-mahal ginang medisina ng alika kay tag 2,500 na ang litro ani karon sa una. Madapan nig 1,600, 1,700 karon 2,500. Katonon kay tindahang mahal na tag 2,700 pero kini nang white fly sa talong may mga bante di na mamatay sa alika. Nag-testing na kog mix alika og malatayon ginix nako wa gihapon ni maun siya. Kini tanawon to yang hapon una pa kay maglupad. Pakita la ko ninyo yang hapon. Kay kining white flies gagmay ning mga napa pero kung sa talong na gini mo abante kana yung talong murahan gini gipang kumot ng dahon na. Ang bunga batan-aon mo murahan pag gikagid. Mo na gina surundiran sa ubang nagtanong og dagdag kong talungan. Og ikado hapon kung gusto nyo kang i-control nimo ning white flies kung naamoy power spray. Isprehan ni power spray por dili nga nay medisina. Tubig ra pure. Kaya di kini siya makakuha na og imong talong perminting basa niya mura po sa limpong matay na siyang manapa di na kaya siya maka kuan sa dahon ang tunay sa sagbot sa paingon na lugpa pero kala di ka ika bukod pwede gini mo imong adlaw-adlaw ni isprehan mo sa daghan ng manapa mag-control mo siya pero kini isprehan imong gamiton tikted gapon siya. Gasto gapon gino sa maligi man ka pwede magbuhat og kawalingong mantika pero mantay kaya lang ate factory mantika. May panjawag mantika dishwashing liquid. Katong gidakuna nga mga 8 ounce ni dishwashing liquid kuan ra man to. Matimplahan ato mga 2 kanapsak kasi nakataas atong tulo nga 2 kapin. Niya katopong pouch. Gistong inato kada kuha 2 hapon to kanapsak maisprehan ato ama timplahan. Yung mga balanse gastos gihapon siya pero safety ka sa mong customer yung mga suki ikaduha nga safety di po baho ipang spray pero mas gibas ikuan siya mas video gamay siya gasto kaysa katong mogamit yung kag mga medisina kaya mogamit kag medisina nagikan di itong pinaltindahan mogamit to ba akong kaungkuan katong pagwapa kini wala kay pagwapang gamit katong siya kay katong dishwashing mo na kibali imong sabay sa pagwapa ang dishwashing liquid nimo so para hugas og plato para to sa imong pagwapa to siya nga gamit unya itudlo na ko sa inyo pagbuhat og organic fertilizer dili hasol gamay ka na ara na sa inyo ang kuan makakita ra gid mo ana. Inalisot ng itaon nga technique nga organic. Kaya mo nga kadi ta kagasto na yung mo ana paghago lang kundi po kun hadi pud hago kayo. Itudlo na ko ninyo nya para pud makatabang ninyo katong gustong mag-start o garden nga wala kay ikagasto anang ginagkong gasto pwede ka na sa gamiton. Pero mamait na pud ta og kuan katong mga medisina nga para pang spray to din katong makahilo kay napo isa hindi na po siya kayo ma-immune sa simong binuhat gamit na po katong mga scientific ng mga insecticide yan makita nyo uyugon to niya makita ninyo daghan pa ba manglupad nga mga white flies na naamang gid man siya mahurot di man 100% yung mahurot pero at least na mga 90% makakontrol nimo 10% lang mabilin so na pong spray di maiban-ibanan di siya di na kasi nga magkadaghan kung katong insecticide imong gamiton imbes nga mo gamay sa imong lantaw magkadugay magkadaghan ano ni siya kita nimo na ipakita na ko na inigkaho mag-spray ng hapon ang epekto ani. Ug sa nakita nyo guys wala na kaayo bunga nga dagko kay harbisan din gahapon.
Wala na kayo dagko nga bunga. Mga gagmay lang nabilin. Maura to guys. Salamat kayo.